Mayong buntag sa tanan mga bay, tirada mga bay natay bahaw di mga bay yung gisantis mga bay. Minudo ra nito sudan mga bay nang natay karning baboy na ba bay o takabulog unsa nang lutua siya mga bay kay ato man siya gipalit dito sa tindahan mga bay o. Matik mga bay, mga aon tayo mga bay kami jugusla naman tong pamahaw din na pita mga bay o. Ato na siya yang kutsarao tinidor mga bay mag tinidor sa kutsara sa tarong dito magkinamot mga bay kay palahit na pud sa mga bay o. Ito siya ning palo pagbahaw mga bay ding matik mga bay pupo na pagbahaw mga bay ting paluopan na ning gisantis nato mga bay di pa paloping ng gisantis mga bay. Pupo po ng bahaw ana pod oh. Tirada di mga bay. Oh. Ato na siyang kiperting di pa palupig na tuang karning baboy di mga bay oh. Na itambok na po unod. Ato na siyang parison di agkuha mga bay di yung ato na siyang ipaluapan itong bahaw mga bay di yung matik mga bay sabaw-sabawan na itong jutay mga bay di paluap na siya mga bay pupo na po ng bahaw na mga bay oh. Kita niyo mga bay dagko kay taghungit mga bay po. Paluapan na ng gisantis mga bay Matik mga bay mga ato nyo. Matik.